Dagko na akong kamatis. Ubo pagid siya. May kamatis, guys. May kamatis, lablab. Lablab ni RC. Dara. Dali na jud kini siya ni dagko, guys, pero ambot lang, wala pa may bunga. So, magpasensya lang ta kung kanas siya mamunga. Okay, kung tanom og patatas. So, patatas ni siya. So, tanaw na to ni mo daghan ba ni? Nga kaang. Gikaang ra nako, guys, ang patatas. Dagko na kay siya dahon buyag. Patis nga wala pa jud. Bago ra na akong gikuan, guys. Giluka kagahapon kay na natubo diri sa kilid sa kamunggay niya ako ang gikuha niya ako ang gibalhin. Nagtry po ko og tanom og carrots, guys. So mo ni ang carrots murag kusmos og dahon. Mani, guys, mani. So di gani mabot mangunod ba kani nga naa manis kaang. Tanglad ang akong tanglad, oh. Wala pa jud intawon, murag wala pa ni. Sitaw. Na to ni mga dad mo. Naatay buhaton diri sa balay nga magtanom-tanom, di ta maglaay-laay kay para naatay timanon. Amot wala pa ko ilaaw man akong kamunggay kung saan ni siya. Yara akong kamunggay. Sige lang. Pasensya lang ko kung mabuhi ba ni og dili o magtanom og balik. Thanks for watching, guys. Bye everyone. Bye.